Morning guys, madsong buntag na tantanan guys. Diyan namin Cebuana natin, naman nagikuha, gitsugi pa dati. Salamat ka Jo, te Christine, te Jo, thank you so much ka Jo te. Naman nagikuha, gitsugi pa dati. Uban si Kimi Kimi girl. Morning guys. Asa man ta? Namin Cebuana. Water. Nagkuha mis padan lang. Thank you, Tita. Tita Kristen, Tita Ju. Salamat ka Jo te. Malit meron para sa kuha ni Kuya Kinkin sa ang birthday ng adlaw. Salamat ka Jo te. Na may pangkuan. Ang pasanda Kuya Kinkin. Hindi pa yung batang laki. Salamat ka Jo te. Kaya nakuha na namo. Kaya natin nakuha na namo te. Salamat ka Jo, te Christine. Yan natin. Mato may karon sa kuan kanang naay kanang sticky buns kay mukuan bidaan og cake. Kalunggaan? Ha? Balikon ra. Kuan. Ang ubayad mo palit ko daan bag cake sa di. Mamili mi daan og cake dito sa para nga kuhaan ugma. Para lagi daan. Bayaran daan. Daghan ka dun salamat eh. Yan na nakuha na namo to si Buana. Ipay ka dun matang laki rin eh. Salamat ka dun eh. Ipay mi ka aso parang Kuya Kinkin. Sticky buns. Dari may mamili o cake para sa birthday boy. Huwag ni ate. Si Kim Kim mo ni pili para sa kuya guys. Ayan na, nagkuha na may cake para sa birthday boy. Anlaw ah. Yeah. Si Kimi Kimi girl, mo yung pili para sa kuya. Na ilang mga kuhan niya. Mo yung available nila mga cake. Sa sticky buns. Suwat sa tasangan. Sayem manino. Eh, kulit eh. Bayad na biscuit 740 yan natin bayad na biscuit. Salamat ka Zote. Yan na day nanay kan ay pataban kandol day no ano na ay pakita ugma kaya pag kita ugma. Pick up na naman ko na ng ugma day. So, nakakuha na mi. Ano pa mi? Sali day. Kimi. So, ito na mi. Dara ka? Bilin na ko lang sa bilin. Kita lagi ito do. So, ito na. Naka-order na mi cake para sa birthday boy. Yung mga dalawa. Salamat ka Zote. Mamalit meron og manakot para sa gamitan ugma. Mamalit na may mamalit pa may panakot karon para sa panakot ugma. Kay bawra mo guys ug say mo lutuon. Pagluto tagsiga anong natay parisan upuan. Langhoy. Parisan bulanghoy. Bitaw. Ano naman may spaghetti dun. So, malit sa aming panakot, guys. Hi! Happy Fiesta! Mamista raw ako sa Injo. Uy, day! Aw, sumazo na rin, guys, kaya nanay lang gilingan niya. Papuhan na nila ko na nila mapagiling. Para pang lumpia ba? Ano, available na rin. So, anamig panakot para gamitin og mga adlaw. Sibuyas. Unsa pelain? Ahos. Tutup pa sa. Be, kana may kuan guys, listahan sa kanang ay kuan, listahan sa panakot. Di ara, ahos, sibuyas, sili at sal, sibuyas dahonan, paminta, magic sarap, asin, 1 kilo, toyo, kamil. Sibuyas dahonan. Okay, sibuyas, guys. Sakto ra kada tuon bitaw. Kilo naman.
Ipon na niya. Kaya tara nang ipakilo. Basta kay 1 kilo, 1 kilo ron. Sinukod gid ni day way sobra kay Hindi na pa kayo nga to. kain. Pati na ko mga to Paminta, guys. Mauha di ka manan sa gab. 1 kilo mga jud. Aniti di ka ma. Aniti manan sa papagabril. 1 kilo mga jud ang isang ahos. Kani, how much? 40? So, 5 kuan man. 40 pesos. Dahil tagay ko listahan na ha. Ikid na. Sabay ba na kung sino no? Ha? Sili at sal. Ilang kilo day? Wala day, ipon na day. Dali, manindira sa lamang ko na rin guys, line. Busy man sila. lubi mo day na ko lubi nga kaguro na day no. Ah, gisugo na mo, ya. Wala guys, tindira na ko na rin gulayan. Imo, sir, ano sa imo, sir? Sili at sal imo, sir. Pipino. Sa imo deh, namaligja na sila sa yuti. Sa iya. Pa, karilain. Di man lagi lumpia rapper dari. Wala na, daot na di ay. Tengah day, sili. Abe day, beka ako tiglista day, pero di ka mahago. Diyan ako bayar ng nanay. Pila mag-aos, te? Diyan ako bayar ng nanay mama kang pa-discount ko. Aos, 160 kilo. Sibuyas, 1 kilo. Sili at sal, 1 half ram aday. Kuwang pa rin. Kuwang rin ko pa rin. Tengah makagi mo. 1 half. Si boys mo dito matay. Ano may mga salupin na ibig ako tigsud. Haraman. Sibuyas. 5 gramo ay atsal, 20 gramo. Pila ka kami na to, te? Kami 15. Sino rin nagsuday? Naman na may og pangumpra. Mana may pangumpra panakot. So panakot ning abot pa sa 1,000 kapin. Okay, 991 plus 120. Bida sa. Ayan na naman na may kumpra panakot. Para sa tanan 1,111. Panakot. This yan na. Palit sa mga mga sedan ron kay ketas. Ibaw na nagpista no. Wala ka na mag-iwik. So, palit may og bugas sa kasako. Palit may og bugas na isa kasako. Sige open. Kahit sa mixed an guys. Yan na miss bye guys, nang uli na mi. Grabe inita ka azo jara. So, diyan nate, diyan na mga pinalit. Daghan ka dyan salamat, ninjun tanante. Diyan na. Thank you so much, kadyo ninjun te. Nipalit mig oil kay nakoy agamon magama ko magluto ko magkuan lumpia nga kuan vegetable lumpia. So to ano nipalit na ko gulay. So harang balikan na gulay unsa kay magkuan pa si ja katong tos gulayan. Sa pang gamon bag pang lumpia gulay. So di apay hotdog para ni sa spaghetti hun ugma. Nga man siguro ni Gabriel kay sige magkuag mangga. May mangga nga Indian. Kahit 1 kilo. Luya. Sana may alukuan nga. Palit may karne. Kanang na ay baka 1 kilo kaya ram katasa. May ikaan og kuan. May higop og sabaw. Ja, ni palit pud ni og kare. Pilit 1 kilo kay paranis. Ugma bikuhon. Diyan palit ko og kinugay.
Sa brown sugar. Kani para ni sa hang kung anong mga gamitin. Tapos, spaghetti yun. Kalit pag ko, paper plates. Kaya na naman may kuan. Naman may katong plastic. Kani butangan niya. Palit ko gingari. Kaya madyo na isa lubra nato. Huwag na ng mga bisita ni Kuya Kent. Ugmay sa mga classmates. Sa mga ka-classmatean. Ito na rin pang-donor na largo. Yes, no? So, yan na. Magipamalit ganina. Dari palit dapat may og tayo soft drinks, ug isa ka sa kong bugas. Daghan ka dun salamat din jud talante. Salamat ka dun jote. Ana, palit na pud mig bugas. Mao gud ni kon guys, bugas is life. Nana agpilit, mani ang mga abikuhon ug mga adlaw. Yan. So magbiko mi guys, aga gamiton kining kinugay o kaning brown sugar. So kansa mo ang ihalo ni karong lamion aga teng pilit pagka gama. Arong lami ag biko. Resulta ba? So, paper plates ni kalit ni gupat ka nga rin. So, kuha ni kabuok siya. 100 kabuok. Dira siguro pa na maabotog. Dira siguro pa na mahurot guys. Uy. May raman. Kami raman. Diyan, palit mi og panakot. Dira mga panakot. Palit tayo pag-lumpia. Kaya mag-kuhan lagi ko. Mag-vegetable lumpia ko. Mag-vegetable lumpia. Ito lumpia wrapper. Ano na. Diyan. Sibuyas. Kalipod sibuyas. Okay. Mag-litson sila ugma. Matabang kuan pa ay madapa day litson nagbaboy kung dako na siya masitin pa na. Tanaw ta anza adto tan-tanawon. So man na lang ihawon ag mga kuan baboy kay dara sa mga daong nga sityo nga matay magilang mga baboy. Nga igo na si ESF. Giteng-an na mi dari guys dari sa mga lugar mo nang ag kasagaran ng mga baboy dari pangkuan na lamang ipang ihaw. Kay may no choice man. Kaysa malubong napod kani mo na siya ang tahi naghangin gusto unta ihawon madapa man kuno uguan madapa man kuno tujok na hala napod paminta pero tapos may paminta ka pang ipadala na sa ate hindugang may paminta kay gamitin is sili nga at sal sila balik nagkaripantahi sa kuan litson kanina sisi bu mga kuan na siya kanang na ay nganda na sakay mo na matahi buta sa recipe kuan be ingani nga tuyo request sa malitson kamil dili siguro ni sang kamil sa magic na ikid na katang ahos buwang sa magic magic aho sibuyas asin ano dari guys isara aho sibuyas asin isara na siya okay ja dapat daga mga pansiton palit ko pansiton para kuan ugma kay nga na madya dari guys basta birthday mama madya emang naandan basta birthday magpansit mi ana ya mo sagol kani kanang repolyo o carrots na ito yung kuan pon may ketchup yung mga bata ganahan og ketchup diba dapat spaghetti na mo para ugma kaya uy ginoo ko nakalimot ko may kus ubang isagol ng spaghetti spaghetti ho ka kilo spaghetti mga alok ugma wala nate daghan ka jong salamat na jong tanante. Salamat ka jong jote. Yan na. May panghanda sa adlaw nga tawhan ni Kuya Ken o kang Ate Christine. Dengan man silang birthday. Natin namin lutoon para sa inyong birthday. Salamat ka jong jote. Thank you so much and God bless. God bless you more ninjote. Daghan pang grasya nga mobalik diha ninjote. Labi nagmadsong panglawas og amping mo kanunay diha ti. Labi na sa inyong lakaw kada adlaw. Amping mo kanunay sa inyong pag-rive sa inyong sakzanan. Amping mo kanunay ti.
Salamat, Kajote. Si Kimi-Kimi, haraman lagi mo kuton candy, be. Nah, murah. Palit man sa kuton candy. Kito ay daghan ditong kuan, pero... Pero kaguntukin, di mo piso. Pero kuan, lahi ron nga pista, kaya rang mingawa. Mingaw, no? Man, may sakit sa baboy. Mingaw jud ron, guys. Kaya ang mga kuan... Ayaw, day, kay masamay ka na, day. Ang mga kuan, manggadaris, kuan. Masakit, manggadag mga baboy, manangwa ka, joy, kuan ron. Mingaw jud. Tapos merkado, mingaw ako, kuan. Alam ko ka-video ganina. Mingaw ang merkado, lahi ras una. Grabe, naghanap-hasong tao, guys, ha? Sus, Ginoo. Wow, grabe, basta sugal, artagana ka itong tao. Ha? Bilis mo na. Makasugaran na. Sus, Ginoo, grabe, nagsugal, artagana. Basta sugal, guys, naghanap tao, ha? Dari niya. Ay, ato tada tabi, musuroy tabi. Suroy ta, suroy naman. Suroy tabi, dali. Wala, naghanan na sa kayo eh. Diba? Adluton man. Adluton, murag man lagmut. Ay, dragon boat. Mora, jagi tawag ko dragon boat, guys. Kaya naman, dragon man dahil jagi babaw. Naguna. Dragon boat. Eh, masakay ka, Kem? Masakay ka? Hindi ka masakay. Para naghanak ka tao, guys, ha? Dareson na nag-concert, pre-concert ni Governor Ares. Kusog naman. Naghanak tao, uy. Anak. 30 po na sa 30 pesos, 10 minutes. Guys, ano na, bigas ko yung kinkin. Dragon boat. Magkukulan ha. Masin malam. Asa man na dito? Ana, lain na siguro pud. Ha? Magbata. Mustas pa pag-April eh. Mustas. Hanap-hanap tao. Uy! Sama na. Queen. Oh, alas. Sa may itong tayan, dahil sa itong tayan, number. Ha? Number ah? Number? Saman, king and queen. Queen. Queen.
Hindi, nagtarungan kayo. Win. Guys, nagama ko og vegetable lumpia. Guys, hanes lang ibutang ron sa kuan freezer karong mo gahi. Ugma na siya sa pritohon. Kay ugma pa mga adlaw ang birthday ko ya Kinkin. So gamang mga pasta, ready ah. May spaghetti hanan na si Janggi. Lapuan, pati ready ah. Mga macaroni. So mag-macaroni salad man mi. Kaya nagamamasa ko dia. Naka-prepare na guys. So naka-prepare na ni si Ja. Na guys. Talagang lumpia. Naman na isa sa freezer ron kuan. Halos lang gigagmay ro lami pa sa kanon. Naman ay hagi lumpia guys. Kanana. Vegetable. Tanon kay puro na karne. Delikado sa tang health. So magama sa ko guys. Lumpia. Vegetable.